What's up mga guys lah? Welcome back sa ating munting channel. Sa video natin ito mga guys, ano? Dito naman po tayo magsisurvey. Kalye survey sa presidential election. Dito naman po sa bayan po ng Consolacion Public Market. Tapos tatanungin po natin yung mga tao dito kung sino po ang napupusuan nila sa darating na eleksyon, no? So tara, let's go! Hi sir. Vlog na naman sir, vlog. Presidential election sir. Wala ka desisyon. Wala. So undecided to sir. Ikaw sir, final na lang. Final ka. Okay, final. Sige. Thank you sir. Lang tatang plano. Kuhan sa nato kay desisyon mo na daw na naman nato. Tama to sir. Ngarimi. Hi, makabutay na mo? Black na naman, black. Esko ka sir. Ikaw sir? Kabutar ka? Ikaw tar. Dili pa ni sila kabutay. Dili pa kabutar? Okay. Kabutar ka rabuta. Ikaw sir? Ikaw sir. Ato yung Esko? Esko na yan, Esko. Moro kosong si Esko dira. Mentrada si Esko. Okay. Ngarita nila ni ma'am. Kamu ma'am? Kamu madam. Ikaw ma'am, ikaw. Pinakamayo, tan-aw ni ma'am. Ano yung may lata ng mga presidente? Sa YouTube ra po ni ma'am, sa YouTube lang. Sino sila po mas guwapo? Guwapa. So, ari sa guwapa. Mamili kami. Layo ka man. Okay. So, undecided. Undecided si madam. Ikaw ma'am. Para ni ma'am. Tanaw pa na ko maayo. Kana yung Ate pagtimbangon ba? Mas Ginoo mo akong gusto. Ginoo ni. Hadloko sa Ginoo. Kasi mahadloko nila sa Ginoo. Kana mo yako kay Marag bakyaw siguro. Bakyaw. mahadlok mo buha. Undecided po si ma'am. Buha ko sa Pwede. Thank you kaayo. Hadlok mo dapat. Undecided si ma'am. Kare. Kanisi sir. Para naman sir, unsa gyud pinakamayo lang unom sir? Dini bakyaw laksod Marcos Esko ba to? Esko si sir. Ayan. Salamat ninyo. Thank you. Kare dere. Ngari. Kita mo tana ma'am. Ikaw ma'am. Survey mo. Pinakamayo sa ano mo? Dini bakyaw. Para nimo pinakamayo. ang pinakamayo nila sila kanan. Usa lang. Kami dito na. Asa? Pacquiao, Lini, o Marcos, o Isko, Bato, o Kukson. Asa? Asa? Robredo lang rin. Si Ma'am Lenny, iya, si Ma'am Lenny. Pero si ma'am. Pwede sa mga ma'am. Marcos si ma'am. Ikaw ma'am. Pwede sa mga tanong ma'am. Marcos din si ma'am. Salamat ninyo ma'am. Narita, ngita. Hello. Sir, makabutay ka sir? Para nimo, sige pinakamayo na sir. Wala pa. Undecided si sir. Ikaw madam. Kamu sir, kamu doa dia. Wala pa. Wala pa, ikaw ma'am. Marcos si ma'am. Bato. Okay na, bato. Bato day. Bato, kasi wapa ka resistan mo sir. Undecided si sir no. Salamat ninyo doa. Thank you. Sungarimi. Mauna ni ang market ng Lasyan. Hello. Hi ma'am. Para nimo, sa kamayo nila ano? Yes ma'am. President. BBM. BBM kayo. Oh. Salamat. Sir, mayong pa sir. Lagi sir, para naman sir, sa kimayo nila. Nasaan sir? Pinakamayo sumunta daw. Wala daw yung Rastaman. Rastaman yung ibalita, pero maayos na Rastaman. Marcos sir. Pero nakita siya Rastaman. Kamo sir, ang sayo sir? Rastaman. President. Pinakamayos, tanaw mo. Pacquiao si sir. Pacquiao si Marcos. Maguban. Ikaw sir, pwede tayo sa inyo na sir. Nag-vlog mo sir ba? Para nimo, sa pinakamayo lang unom sir. Presidente. Lini, Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko ba to? Marcos. sir.
Thank you kaayo. Oh, kanila lang ano, ma'am. Yes, ma'am. Oh, sige pili, ma'am. Mo ni President. Oo. Si Marcos, si Lene. Pacquiao, si Lacson, si Bato Esco, si Lene. Ligado ka na. Para nimo. Kwansa, taga-tagsa sila sir. Yan ako mamilig usa kay maglisod ng Pilipinas. Dagano niya. Kung gusto ka sa una ng mga army, there's bato niya. Mao sa deflection. Oh. Pang, there sa pang mga city. Komento joy. City si Kwansa Isco niya sa pang international kay Bacman. Oh, traditional pa pala na. May muda Pilipino kan hindi taga. Grabe komento niyo. Gusto kang dato, awan na ayaw butagan. So, bali ako sa mga sa mag-imo ha? Okay. Undecided. Si Marcos. Ganahan siya dato. Mayo kayo, mayo. Ikaw, sir. Oh, Lene. Ayan. Ikaw, ma'am. Ikaw, ma'am. Para nimo. Ayo ato na pleno. Ah, BBM. Lene kay mga ray babay. Oo, pwede po. Ikaw, sir. Malaki ito sa ray lalaki ro. Oo. Ikaw, sir. Para kay Isko kay. Ano po sa ano? Pacquiao daw si sir. Oh, Pacquiao, nakariyo sa isko. Oh, Ah, Pacquiao. Dito kaya dinadurmay mo ng mga mut. Oh, ganahan siya. Oh, sige, salamat din Thank dyan. you nga. Ikaw engineer magadre ano ka mo? Ay, ikaw, kanito sir, kanito sir. Ikaw, saan sa mga, sir? Oh, pili sir. Oh, para nimo. Pinakamayo lang, ano? Oh. Kare. Oh, Pacquiao, ya, Pacquiao. Ah, Pacquiao. Pacquiao. Pacquiao si sir. Oh, tara. Oh, ngarimi ha. Ano yung ikaw? Oh, ikaw sir. Kamusta sir? Pinakamayo, sir. Pinakamayo, pariharan na sila. Oo, pare sila tanan, mayo. Pili na sa? Marcos. Marcos si sir. Ayan, Marcos. Marcos. Ikaw, Ikaw, sir, makabutay ikaw. na ka. Oh, ikaw. Marcos. Oo. Oh. Marcos, Bria. Marcos. Ikaw, ma'am. Ikaw, ma'am. Pacquiao. Ma'am. Oh. Lagi mau ikon pero apa man siguro? Pero wala pa man. Oh, wala pa. Ah, kare. Ada. Oy, si ma'am, Pacquiao daw. Pacquiao. Pacquiao. Pacquiao dito. Pacquiao ni Pacquiao. Ikaw sir. Pacquiao. Wala pa dito. 50 ano lang basta Pacquiao ya. Mana. So, manood din nga rin ha. Ikaw sir. Tama, ma'am. Oh, para ninyo, pinakamayo. Nakabot na sila? Oh, ikaw, ma'am. Wala pa. Isko, Isko ma'am. si madam. Ikaw, ma'am. Kani si ma'am? Kuan lang. Isko na lang. Isko. Ma'am. Thank you. Sa matuto. Ang ngayon na lang siguro taagi. Kay traffic diri. Oo, nag-traffic man. Ito nga ita. Dili si sir. May nga po, sir. Para naman, sir. Oh, president. Wala. Ah, tapos na sir. Ikaw nanay. Hello nanay. Survey. Survey Ay. na mo. Lini, Pacquiao, Lacson. Sa YouTube ni nanay na mo. Mana, lansad na to, ma'am. Kanang silang tanan ako mo tara. Mahimo, no? Masala ito. Usara. Sa pilihan sa may ato na ha. Oh. Isko na ako eh. Isko. Sama. Thank you. So, ngarini. Hai. Bisi, ma'am. Pune dire. Dari. Bisi, ma'am. Ikaw, sir. Hello, sir. Sana para naman, sir. Presidente mo, sir. Ay, sir. Wala pa siya ka-decide. So, layo pa daw. Ngayon nila si ma'am. Ikaw, ma'am. Kanang Survey mo ba? service sa Pinakamayo president, sa ma'am. tanaw niyo, ma'am.
Ini, Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, Bato. Uy, lain. Nakikitawag. Nakikinig, ipangitas, mama. May bawaan na nato karong kuan. Wala. So, wala pa ka-desisyon ni ma'am, kaya wala din. Ikaw, sir. Kisa ko din ganahan. Pacquiao. Pacquiao sa sir. Salamat, sir. Sir, okay. Sangari. Survey po, angari sa sir. President. Marami mo. Sige, pinakamayo, ilang ano? Oh, kani maro ni unong tanan lang dero? Oh, magkano ano? Ang final na natin, November 15. So, Ta ka desisyon kay ako ani. Wala pa. ayun pa no? So, undecided. Wala ka pakyaw lang ko. Oo. May kay macam mari. May Sa lima mari pa siguro na. sa taga kwarta sa pakyaw. Okay, pagkano yung tigalibo na. Pacquiao yan. Okay. Salamat, sir. Sila taga sorete ya. Gugukod ba? Pagbuhay pa, mag-service ang isa. Kanis, mama. Oo. Oo. Dara wag yun. Dara mo dayon. Pa. Ikaw, ma'am. Hello, mama, kabuot Kabutar ka, ka, ma'am. Ay, Marami mo, kabuot. sige, mayo, ma'am. Si? Si Marcos. Marcos. Salamat. Thank you, madam. Narita, ito man. Ngata. Pwede ta masud? Ikaw, sir. Sir, manood sa inyong lugar, sir, ha? Oo. Para naman, sir. Sige, pinakamayo, sir. Ini, Pacquiao. Gid mga mayo, gid. Oo. Pili ka ba sa? Unyang o, sir, Raman. Oh, mag-isip ko, pili ko sa. Ah, sige, undecided. Wala pa. Kinik ako din. Oo, sir, undecided na, sir. Ikaw, ma'am. Sa Mayo pa. Mayo pa sa Mayo, election. Undecided. Makabotoy ka? Makapatay ka? Oo, sige, ganyan. Mayo na lang shoot. Amay? Undecided. Decided yapon. Sayang, sir. Mayo daw siya. Ah, okay. Decided yapon sa Mayo. Undecided. Manina pa siya. Salamat. Kare. Ikaw, sir. Oh, palit na mag-itlog. Para nimo. Ini Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, Bato. Marcos, gede. Marcos, sir. Marcos si... Salamat. Ikaw, sir. No comment. Wala pa decision, sir. Okay. Mananaw man, YouTube na. Yan sobrang ngayon. Tanawa lang inyo, ha? O, kana siya. Ikaw. Slado lang ko, ah. Bato. Mahipos jud ang mga kwan ba? Bato kay gahi. Ikaw, sir. Graba mo, sir. Pacquiao, sir. Pakyawon, okay. Tanawa na ba si Ugma? Ma-upload din eh. Salamat din yan. YouTube. Wait lang, Tagalog. Tagalog. nag-live mo, eh? Wala na. I-upload na lang niya. Ugma na lang siguro. Salamat yan. Thank you, kaayutan na. Ay, pag-iwan, sir. Para Hi. mo. Hello, sir. Oh. Ito kali na. Nag-aliko, ma'am. Sorry po. Ikaw, sir. Ako? Oh, ikaw, sir. Gwyn. Nagipakita na. Si Gwyn. Si Gwyn. Wala naman si Gwyn. Wala, sige. Umuwi ako ah. Ikaw, sir. So undecided si sir. Wala pa. Siya, wala pa. Kasi sir, ganiha. Okay, wala pa. Undecided din. Decided. Si Gwyn, Gwen niya, Gwen. man nakuha. Gwen niya. Okay. Sige. Wa man na kayon kuan ra. Oo. Thank you sa mangitan sa ta. Ang lasar pa si Gwyn ah. Ring birir ni Gwyn. Ayan, nandito kami sa office. Nandito po tayo sa loob po ng Sa public loob na market mismo po ng ng Konsolasyon. Hi, ma'am. Pwede mag-survey, ma'am? Para niyo, ma'am. Kung sa kimayo, nila, ma'am. Lang unom. President. Dili ba kung decision ron? Okay. Naatay undecided nga rin, ma'am. Wala pa Okay, kasi ah. si ma'am. Ikaw, ma'am. Para niyo, ma'am. Kung sa kimayo lang. Marcos. Marcos, si ma'am. Salamat. Ikaw, sir.
Marcos para Pilipinas mabalik into greatness. Yeah. Yawo. Marcos, ikaw, ma'am. Ikaw, madam. No comment. So, Oh, undecided. Marcos, yan. oh. Ato, dito. So, ayun nga. Tara. Kama, ma'am. Hi. Sorry, ma'am. President. Marcos. Marcos, Marcos si ma'am. ma'am. Ikaw, ma'am. Marcos, kasi ah. Oy, Marcos ka. Marcos. Marcos. Ikaw, ma'am. Marcos. Marcos. Wala siya. Oh, So, Marcos. ayan. Ay, baka Marcos. gusto nyo makita yung ano, channel. Oh, nag-YouTube eh. Ato ni upload sa channel na ano ka? Oh, thank you kayo. So, ngarita nila, sir. Ay, mayong hapon, sir. Nag-vlog ka, sir. Nag-survey. Para nimo, sige, mayo. Pilipinas po. Marcos? Marcos. Marcos, si sir. So, ayan Ikaw, po, sir. nakatali na po. Para naman, sir. Kasi? Duho? Dipak nyo, Marcos. Pinakamayo. Nasa manana nila. Salang. Training Marcos mo, Marcos. Okay, Marcos. Salamat niyo. Thank you. So, ato ta kayo. Hi, madam. Hello, mga ma'am. Survey, ma'am. Yes. Para nimo, sige, mayo. Marcos! Marcos. Grabe ko mga Marcos. Ikaw, ma'am. Wala pa po napilihan. Okay, Wala pa. decided Wala pa, si kaya ma'am. Oh, ma'am. Oo, okay. So, ngayon ay, nakabuot na ka, ma'am? Kanang, asa ba yung buwan ni ma'am? Oh, para nimo, ma'am. Oo. Marcos. Marcos. Ayan, Marcos si Salamat. ma'am. Dire. Asa man? Ay, ikaw, madam. Dire ka, mga para, ma'am. Oo. Marcos si ma'am. Marcos si Miss Beautiful. Ay, ato. Kumakuha si sir. So, dito tayo. Dire, may tapay. Ay ka, ma'am. Survey nyo, para nimo. Pinakamayo. Ay ka, sir. Marcos ko lang yan. Marcos ka, sir. Marcos. Kani si sir, ang sa'yo mo, sir? Ha, gisa'yo mo, sir? Bato lang. Bato. Ayan, bato lang. Sabi niya, bato. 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 Ikaw, ma'am. Marcos ako, Marcos. Marcos, yeah. Ay, kani si sir. Sino, sir? Marcos. Marcos. Marcos, so... Minus bato, kag-isok. Ano daw, sir? Ano, sa kayo? Asa. Oh, pinakamayo para nimo. Marcos. Marcos. Ayan. Ikaw, ma'am. Ikaw, ma'am? Wala pa ka-decision si ma'am. Wala na ba na? Wala. Okay. So, hanap. Ay, ito si ma'am. Ma'am, makaboot na ka? Ay, di pa. Okay. Salamat. So, ngayon, ngari. Tama yun, sige. Ngari, mi. Sa mga... Hi, ma'am. Pwede niyo mag-survey, ma'am. Magsamok yun. Magsamok sa aming kadiyot. Para nimo, sige, mayo na manong. Wala. Undecided si madam. Ikaw, Ikaw, sir. sir. Ikaw, sir. Okay. Ay ka, sir. Sige. Busy ikaw, ma'am. Para nimo, ma'am. Sige, mayo ba? Wala. Undecided. Wala pa. Okay. Salamat. Ato. Sige, salamat, sir. So, ngari nga ta, ngari. Hi, ma'am. Kaya makavote ka, ma'am? Sorry, ma'am. Ay ka, ma'am. Di ka ka. Ikaw, makavote ka? Okay. Tara, ay, baby. Kani si sir. Asa mo, sir? BBM ko, BBM. BBM si sir. Salamat, sir. Ayan. Kamu din, ma'am. Kamo? President. Parang pinakamayo. Kami BBM sa mga. Kami ko na. Wala pa doon. BBM. Wala pa sila doon. BBM. Wala pa sila doon. Wala pa nag-decide si nanay. Wala pa. Sige, tara. Ikaw, madam. Marcos si ma'am. Ayan. Marcos. Salamat. Ikaw, sir.
Esko ka, sir. sir. Ayan, Esko. Salamat. Kare. Ikaw, ma'am. Ikaw. Marcos si ma'am. Ayaw ba na? Mana na mag-YouTube no? Sige, pananawan niya ni Kaog ba? Ayan, YouTube ni nato. YouTube na. YouTube na naman, YouTube. Salamat. Tara. Asa man, asa si Madam. Kita ito, ito mo? Asa mo? Bongbong. BBM. Okay. 2. There. So, asa man to? Ikaw, ma'am. Pwede ba makayos? Pwede. Ma'am Beautiful. BBM. Ikaw, sir. Bongbong ka ba, sir? BBM. Ubay yung bongbong ka na. Ito nga ita. Hi. Sir, pwede mo mag-service, sir? Para naman, sir. Ang pinakamayo, sir. Naglibog pa si sir, so undecided si sir. Wala pa ka-decision na, Sana sir. si ma'am. Ikaw, ma'am. Madam. Panang mura din? Ay, madam. Ikaw, madam. Malapad. Yan. Undecided. Wala pa decision. Ito si sir. Para mayo sila tanan. Si sir. Pag-ibag, sir. Saan na ba niya? Mula ba ning kuan? Sana niya. Bayobay. Bye-bye. Undecided. Okay, so ngarita. Ikaw, sir. Tama na, sir. Sabi mo, sir. Para ni mo, sa pinakamayo lang unom. Esko ba, sir? Ikaw, ma'am. Asa inyo, anak? Pinakamayo. Naglibog. Wala pa ka-decision. Ikaw. Marcos. YouTube. Ating upload sa YouTube, ha? The Reflection Market. Hi, ma'am. Ay, hapon, ma'am. Survey niya, ma'am. Sige, pinakamayo lang unom. Ambot lang, o sa daw na rin, open campaign eh. Mapapad. Sige, so decided si ma'am. Wala pa. Hello, madam. At Pinakamayo sa nana kayo napili. Wala ka kuwan. Wala pa. Okay, undecided. Undecided pa. Okay. Kayo pa sa eleksyon. Mapapad. Salamat. Usap pa ka na doon. Thank you, ma'am. So, ngali. Mana na, sir? Kani. Hello, ma'am. Asa yung presidente mo, ma'am? Marcos. So, Marcos. Pati kago na na eh. Hello, ma'am. Ikaw. Marcos. So, Marcos po si Ikaw, sir. ma'am. Para naman, sir. Ito pinakamayo lang unom, sir. Wala pa. Marcos, sir. Marcos si sir. Ikaw, sir. Kita mga tanah, sir. Mayroon sa mga Ikaw, opinion, sir. Marcos po. Marcos, si sir. sir. Bye, Marcos, sir. Tara, naninsinggit. Huwag na yun. Asa may kang noy-noy di ha? Ikaw, ma'am. Ano din? Noy-noy. Ayaw, para Para yun. asa may imo? Marcos. Ikaw, sir. Ano, sir? Para niyo, ang sige pinakamayo. Marcos. Ano ba yung Marcos, sir? YouTube channel, oh. Tanawa ka, Uma. Hi! Para niyo, ang sige pinakamayo. Smiling tayo. Marcos si ma'am. Marcos. Ang daming fish. Hi, nanay! Basta mo, nanay. Oh, Marcos siya. Si ka, sir. Ikaw, sir. Para niyo, sir. Sir, pinakamayo, sir. Pacquiao. Pacquiao, Yaw sir. sa sir. Ako ba sa Pacquiao, sir? Ikaw, sir. Lacson. Lakson. Nanay Lacson. So, ayan, may lakson na po tayo isa. Ikaw, sir. Pacquiao. Pacquiao si sir. Pacquiao, Lacson, Marcos. Ayan. Dito tayo doon.
Hi, sir. Wala pa. Wala. Undecided. Decided. Ikaw, ma'am? So undecided din si ma'am. Napakalisisyon ni ma'am. Salamat. Undecided. Ikaw, ma'am. Kani si ma'am? Sige. Wala pa. Undecided. Mayo ba yung... Okay, nga dito. Hello, ma'am. So pila na mama, black. Sa YouTube ni ma'am. Ay, ginoko. So, sa man mo ha, wala. Wala ka. Para nimo. Pinakamayo. Wala na, mag-butar. Hindi ka decision na na. Sige. Wala ka decision. Wala ka decision. Undecided. Wala ka, ma'am. Undecided si ma'am. Salamat. Layo pang election. Ayan, busy. Ayan, hanap-hanap. Maghahanap kami ng mapagtanungan si ma'am. Ano ikaw, ma'am? Para nimo. Sige, pinakamayo. Wala pa. Undecided. Ay, kani si sir. Sir, ano sa imo, sir? Para nimo, sir. Ay, bisa kinsa kung putos pa ka daw. Pamanalag daw. Mapili, wak pa man ang kuwan, mo ko magsugod. Okay. So, wala. Final ba? Undecided isa si sir. Ikaw, ma'am. Wala pa po. Wala pa ka side. Para nimo. Linis ang linis. Lenny siya. Linis man yun na tumapot. Okay. So, Ayan. tayo, lini dere. Linis. Sige. Ang lansan, ba't po din? Is ko, ano, naglako ko. Ano. Salamat, sir. Ayan, thank you. Lamat. Diyan, Bray, dos 20 na kilos diyan. Ay, Ray. Sir, dos 20 na, sir. Diyan, sir, ako. Hospital ako, ha? Oh, ikaw, sir. Ano sa imo, sir? Oo, sir. Pinakamayo. Dito ko magpili. Undecided si sir. Silence. Ikaw, ma'am. Aron di ka mahalata ba? Undecided. Salamat, sir. Salamat. Thank you. Ito ito lang. So, ayan. Hello, makabot na. Di pa siya kabutar. So, ngarita. Suot nga to sa... Ngarita, nila sir eh? Hello, sir. Kanang, pwede mo mag-service, sir? Para naman, sir. Tagay mayor na kanon, sir. Oo. Pinakamayo. Tanaw. Ito ina na sir. Wala. Gunahon na sa kasir. Wala na pa, sir. Undecided. Tatay, wala ka na. Ikaw, mama ka, ay, bata pa man ito yun. Bata pa. Bata. Oh, sige. Gunahon na pa ko sir kay. Oo. Oo. Naman tayo final. Basta, sir. Final na na ta maggunahon na. Oo, sige. Thank you, sir, ha. So, ngarita. Kani sa ila. Para naman, sir. Ito kayo pinakamayo, sir. Wala pa. Okay. Undecided. Ikaw, sir. Pinakamayo. Wala pa. Mayo ba yung wala pa din? Sige, siya po ang taon nga. Nasa naman, sir. Kita na. Okay. Ikaw, sir. Sabi niya, ngarita, hello, sir. Ang sa imong president, sir. Para naman, sir. Ito yung pinakamayo, sir. Wala. Wala. Undecided po. Kani si sir, nakabutay na ka, sir? Ang sir, Para imo, naman, sir. sir. Ito yung pinakamayo, sir. Marcos. YouTube rin ni sir. Baka gusto mo manood, sir. YouTube. Marcos. Marcos. Okay. Bayo-bay. So, Salamat. dito kami. Kani sila makabot na mo? Makabot na mo? YouTube, sir. Ikaw, sir. Sige na, ano makita mo sa YouTube? Pinakamayo. Tanaw. Yes. Dili. Ay, sa may imo. Marcos. Isko pa to. Galison. Banana pa. No, galison gitan siya. Oh, kaya. Tabangi siya. Pacquiao si sir. Oh, Pacquiao si sir. Okay. Pacquiao sila to, ha.
Oh, ito. YouTube channel. Oh, tanaw, kita, i-subscribe niyo na. So, Oh, pinakabutan. oh. Saan na? Dito. So, ayan dito. Ayan. Consolacion Public Market. Dire na to. So, ayan. Dito muna tayo dito. Hanap pa. Ng ano. Hello, sir. Makabot mo, sir? Makabotay naman, sir. Survey po. Vlog, sir. Para ni mo sir, sige, mayo lang ako sir. Ay, ka, sir. Dili lang. Oh. Naaman tayo, undecided. Oh. Dapat tayo wala pa. Kamo. Ikaw, sir. Ikaw, Ikaw, sir. Wala pa. Oh, sige, wala. Wala pa kasi So, sir. undecided. Salamat ninyo. Uy, hindi, makakuan ka. Sorry. Oh, ikaw sir. Para ni mo, sige pinakamayo. Yes. Ano ako man din, matuta dito. Ay, dagan na gid. Ay, traffic. Traffic. Basin na. Para ni mo. Nahirapan Lini, sila. Pacquiao. Si Bato. Bato. Bato sa iya. Salamat ninyo. Thank you. Ikaw sir, wala ka sir. Oh, Di ba na undecided mo na siya? Wala pa. Ah. lang ako Pacquiao sir. Pacquiao. Taga Mindanao bukas. taga Mindanao. Pacquiao ya kay taga Mindanao. Pacquiao. Thank you. So, dito masad nga to? Sama na, kayo Oh. Oh, hi. Ay, sorry, sir. Sir, gira. Oh. Para Kita rin nga vlogger. isla di lang ko sir. Ay, ito, Ako ko dire sa kon. Marag nagsubaybay. Subaybay gini isla. Oy. Oo, sir. Oo, sir. Oo. Ano ay subscribe yun sir. Muna. Oo, ano Isla siya? di lang ko sir. Isa ko dito. Oh, para nimo. Doon na. Oh. Asa man si brother ka din ba? Marcos. Marcos. Ah. Ano man sir? Nga naman. Siyempre ka, bright ani kisa ning uban din nga bonggo pre moros. Ayaw. Kani. Ayaw maggatol. Ito pang boxing. Oh, ikaw sir. Ikaw, sir. Ako Marcos. Marcos lagi Marcos. Kung dili ganin Marcos. Marcos, Bato, kamatulingyan bato, mag bato. ano. Bato. Oh, pero Marcos gid mo kon. Marcos no? Marcos. Kani wa man ayo kani boxer. Ni Dober rin sinabi wala mo. Kani masyado mayabang. Okay, thank you, sir. Ikaw, sir. Ikaw, sir. Bibi ma. Para sir. Okay. Subscribe. Ah, Para nimo. makabutay na ka, sir? Ah, okay. Para naman, Asa may sige, imuha na, sir? Si Marcos iya. Marcos. Bayubay ng Marcos. Ikaw, ma'am, makabutay ka, ma'am? Makabutay ka? Ay, para may naman. asa man imo. Ay, ikaw, kay gwapo bitaw. Oh, sa Pagali. asa man imo. Marcos sir. Ako ma'am be. Okay. So, ngari. Okay. So, Wala pa. wala, sir. Wala pa. Okay. Ayan. So, Ari lang. go. Oh, kali surbi ha. Oh. BBM. Opo. Salamat sir. So, ayan. Kaka. Oh, ari tas ko ano? Ay nikon. Natok siya. Super shop. Ay, mo suta diri? Sota kay nikon. Ha? Sota sir. Ay, pwede mo suta. O, sige, mag-survey mo diri. Oh, may karon sa workshop. Oh, shout out. Awal ni diri mo eh. Bawal kaya. O, sige. Oh, namin din sa ilang buwan. Okay. I-cancel na ako ha. I-cancel. Cancel. Okay. Bawal. Brother, tali lang to. Ayaw mong isa sa to. Hi. Sir, pwede may mag-service, sir, sa... Makapatay na ka, sir? Para naman sir. Survey lang naman sir. Sir, okay, sir, na. Makapatay na ka, sir, na. Pinakamayo, tanan mo. Ano pinakagawa? Pinakamayo, para nimo sir. Oo. Pacquiao. Pacquiao, sir. Pacquiao yun ako. Ikaw sir. Yes. Ano, comment sir. Nakalay ba ni sir? Wala pa sir, wala pa. Siguro, sir. Sa malay. Mga buntag siguro na siya. Mauli pa kami. Kimutan ako sa Pacquiao. Mauli pa kami sa mga. Oo. So, Pacquiao doha. Ni sa among kuan for Okay. Pacquiao doha. Sa Pacquiao. doha.
Ayan, undecided. Oh, sorry. Sa Ikaw, sir. YouTube lang. Sorbi na, sorbi. Oh. Yes. Sige, unya lang. Ako pa yato din. I'm for DBM. BBM. Bakit po? Taga, ay, tag-komento, ma'am. Magkwenta sa akin ko sa... Pacquiao ginaw ko. Oh, Pacquiao po. Sige, hi na lang, hi. Hi sa mga vlog. Ato din, tagaan sila YouTube channel. Tanawa lang YouTube channel. Okay. Sobra ni, wala na ikon. Wala na. YouTube. Kamu, ma'am. Kamu, ma'am. Wala. Oh, Ikaw, sige. sir. Ikaw, sir. Wala po, wala. Wala si sir. Ikaw, sir. Nakabot na ka, sir? BBM. BBM si sir. Okay. So, ngarita. Oh, ngarita. Tali na. Kay, alas 4, kapin na. Hapit alas 5. Ayan. Ha? Ano man? Bawal. Okay. Konsolasyon. So ayan mga guys, laro. Napuno na po yung ano natin, yung scoreboard. Ayun. Pagkatali na pa tayo. Kay Lene, ay nakuha pa tayong 4. Kay Pacquiao, 5, 10, 15. 15 kay Pacquiao. Kay Lacson, may nakuha pa tayong isa. Kay Marcos, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 45 plus 3. 48. 48. Ang Isko, 5, 9. May nakuha pa tayong 9 sa kay Isko. So kay Bato, may nakuha pa tayong 5. At sa undecided po, medyo marami-rami po tayong nakuha dito. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. 45 mga guys lang. Oh, wala, hindi ko nabagisan dito. Oh, yung nasa So, itaas. nasa itaas. 45. So 45 po. No. 45. Tapos kung napapansin nyo po, no, si Marcos po na yung nanguna dito po sa Konsolasyon na public market, no? Dito po sa part ng Cebu. Tapos kung ang pangalawa naman po, yung undecided, nakuha na 45. Undecided, 45. Oh, marami pang hindi pa nakapag-decide dito. Kay Pacquiao, nakuha pa tayo ng 15. Tapos sumunod naman si Mayor Esco, nakuha pa tayo ng 9. Si Bato, 5. Si Lene, nakuha pa tayo ng 4. Tapos kay Lacson, may nakuha pa tayong isa. So ayan mga guys, laro. Kung gusto nyo po ng ganitong video, Kalye Sorbe sa Cebu, don't forget to subscribe na lang po para updated kayo sa bago naming video dito naman po sa Kalye Sorbe, Cebu. So thanks for watching naman po. Don't forget to subscribe. Thank you. Thank you. Salamat. Ano ulit